kung maglisod na tag salig sa usa ka tawo, mabugnaw sad ta sa pagsunod niya. Ug mo na'y gibati sa nagsigig kuyog-kuyog ni Hesus, naglisod na sila sabot sa iyang gisulti niya, murag nakaingon na sila, murag nabuang naman tingali ni. Kanabitang tao nga magsigig yaw-yaw og mga pulong nga murag dili na bitaw tinuod, murag makaingon ta nalisuan naman tingali ni sa pangisip. Ganahan pa mo musunod anang tao nga nalisuan sa pangisip? Ganahan mo? Di ba? Sunan ka nang giingon ni Hesus, og di mo mukaon sa akong unod, di mo muinom sa akong dugo, dili wala mo'y kinabuhi. Galisod gid sila sabot ato, mo nang namiya na lang sila, wanay nalisuan na nas pangisip. Pero si Pedro, ang usa sa mga kanini ang tinun-an ni Hesus, mao'y mi deklarar niingon siya, Ginoo, kinsa may among kapaingnan, anaa kanimo ang mga pulong nga naghatag og kinabuhi nga way katapusan. Mituo mi nga ikaw gyud ang pinadala sa Dios. Ug mao ginay kamatuoran mo tanay atong isulti mga igsoon. Nanglitan ron, kulatahon kas imong bana, nya kinasal mo, nya moingon ra ang Ginoo, kung tamparuson imong pikas aping patamparos ang pikas, dili man nato masabtan. Pero ayan na lang na siya og analysa. Ang ato ra yung isulti, pulong manis Ginoo, maghatag gid ni kinabuhi nga way katapusan. Amo na kada adlaw lagom kag naong. Ya okay na nimo. Okay? Hindi man mo maningog. Awan ha gid eta mo to anang murag katuhuan. Sama pananglitan mo ingon tag 20 ang kilos bugas. Mutuo mo ana. Tuo dili. Nga. Ug ako inyong padaugon. Ako gid mong alagaran. Tuo mo ana no. Mubutar mo nako. Basta magkasinabot lang ta, tagaan ta mog ayuda. Tuo mo ana no. Nga may jud kay siyang muhigugma kay manghatag yung kwarta. Mao man ay ato. Kana bang ingnon tang po nga inkutisyon sa atong tawhanon kon, klaro ba? Klaro. Klaro man na nga tagaan kag kwarta, tagaan ka og assurance. Mao na. Pero dili na mao. Mo na gitawag og kun mao na, dili na mao. Kasabot mo ang pinulungana, kun mao na, dili na mao. Mao na siya. Ang pulong sa Ginoo mga igsoon, nakasintro gyud sa kamatuoran because God is truth. God is truth. Di siya musulti basta dili tinuod. Muna tanan nga pulong sa Ginoo tinuod gyud. Dili bakak. So inig-ingon sa Ginoo, kung mukaon mo nako sa kaning akong unod o kaning akong dugo, naamoy kinabuhing way katapusan, tinuod gyud na. Ang ato na lang dihang ipangutana, unsaon man Lord pagkaon nako nimo. Kana unta mo'y angay natong buhaton, dili ta imposible uy, unsaon kung pagkaon. Kaya nga to manggong pagkaon sa Ginoo, nga atong nasabtan, kana ramang atong normal nga kaon, nga atong lutuon, atong hiwaon, nya kanon. Kana raman, pero karon nakasabot na di ay ta nga kini di ay santos nga misa, mao di ni ang paagis pagkaon sa Ginoo. Nga dili di ni siya sad tawhanon nga pagkaon, Diyos non nga pagkaon.
Ikaduha, ang pulong sa Ginoo nakasintro gyud sa pagwagtang sa sala. So kung maghisgot siya kamatayon, muingon gani siya nga dili na mo mamatay, di na pasabot nga dili mo hunong atong ginhawa dinhis kalibutan. Ang pasabot ana nga dili na ta patyon sa sala. Kay kana mang sala mo'y kusog ay mo patay na to. Patyon niya ang atong kinabuhi nga Diosnon. Ilisa niya kinabuhi nga yawanon. Sige, lingay mong tupad. Ing naunsa roy imong kinabuhi, Diosnon, yawanon. Sige, pangutan na. Basta naa na ganitay sala, ang atong kinabuhi nga gipuy-an, yawanon. Kung mawa gani ng sala, ang atong kinabuhi nga gipuy-an, kinabuhi nga Diosnon. Ug mao na ang kinabuhi nga mulahutay hangtod sa wala nay katapusan. Hain man roy mga kandidato nga nagpuyo og kinabuhing Diosnon, Team Marcos o Team Duterte. Kanay atong pilion, kanang naay Diosnong kinabuhi. Ingka imposible man na pader, di man sad mahitabo nga wa gitay sa makasa man kita. Nakaron kay makasa man kita, sila si San Pedro makasasala pud to, San Pablo makasasala, bisag kining atong bag-ong Santo Papa karon nga na elected si Cardinal Robert Prevost o ang karon Pope Leo XIV ang iyang title, makasasa man po na. Kining nagwali, unsa-unsan labaw pa. Unsaon maday, kanus aman ta makaigon nga kita na ay kinabuhing Diosnon nga makasasala man kita kon do natay gitawag og commitment nga mobiya sa sala, nga mukuyog gyud ta ni Kristo. Kana bang parehag bata bang kakita kag bata nga mosunod siyang mama, kami maka-imagine mi ani kay bukid magod ang amo. Mukuyog mi ni Papa ngadtos uma, gagmay pa mi, si Papa galakaw, tarong kay galakaw. Kami nga nagsunod, magkadagma-dagma mi, madakin-as niya, maingon ni Papa, paghinay lagi. Pero bisag kung saon paghinay is bata og lakaw, kay di pa manggig siya kay kamaong mulakaw anang bakilid, magkadagma-dagma gyud, magkapangos-pangos. Pero di gyud mo undang bisag gaagas na usahing luha, sige lang gyud sunod ngadto. Mo nay pasabot sa Ginoo, mo nang niingon si Kristo, those who persevere will be saved. Ang mulahutay, saman, maluwas. Muna kining namiya dinhi, wa mulahutay. Namiya man, si Pedro, mo'y mulahutay. Nga kami, Lord, wa may kasabot sa daan ang imong gisulti. Pero mulahutay mig sunod nimo, mauna sila ang mga Diosnon nga mga tao. Kana bang dunay kasaypanan, dunay kakulangan, pero dili mo undang paglahutay, pagbuhat unsay angay buhaton. Karon nakasabot na mo. Kinsa maron ang kusog mo lahutay, ang Team Marcos o Team Duterte. Kana bang dili magbalhin-balhin og prinsipyo, dili mag-usab-usab sa ilang baruganan. Hay man aron sila mga kandidatuhan na as Team Marcos o Team Duterte. Mo na itong butaran. Kaya na may uban diha gatakli-takli murag mga langaw puwag lubot, karon kani iyang suportahan, kani iyang prinsipyo. Sunod na sang eleksyon kani na sa iyang suportahan, kani na sa iyang prinsipyo. Mga buangon man na sila. Wa man ay mga baruganan, di ka maong mulahutay. Kung sa tanom pa na sa akong papas una, bisan katos papa, usara to siya kasimanas grade 1 or 2 kasimanas grade 1. Nahuman na to, pero doon na to siya mga pasumbingay. Ingon din siya, kung ang tanom, imong sigihag ibot, di gina motobo o di gina makapamunga. Kanang mais ba, itanom nimong mais, niya inigtobo niya, ibto nimo, kay ibalhin na sa nimong tanom, niya inigsugo na sa niya dito, aksyon o panahon, ibto na sa nimo, kay imong sang balhinon, makapamunga ka na. Tubag.
Oh, mao na ingana. Mao rasad na ang marriage, ang kaminyoon nga inig kaminyo, gamayng away, buwag dayon, ngita na saglain. Nya inig ka tipon, igaway gamay, buwag na sad, tipon na saglain. Makahimo na siya tinuod nga pamilya. Ha? Dili. Pero kanang mga nagpakasal, unya kada simana nag-away, niya, kada tuig nanganak, kada simana gaaway, kada tuig manganak, niabot na lang 30 ka tuig, kada lang yapon simana gaaway, pero wa gyud magbuwag, makahimo na silang pamilya. Ha? Makahimo, porti padaghan ng anak, kay kada uli, tira, awa na. Makaingon, maka-appreciate kayo, makainga, biliban ako ani nila. Nya, inikabot na nila, matiguang na, 50 na katuig silang kaminyoon. Wa na, hilom na. Nga naman, di naman kadungog, nangabungol naman. Ana. Ang uban, di nakakita. Sa isinta na katuig sa kaminyoon, malinaw na kay sila. Makabot yun ang kalinaw, kay ni persevere, nilahutay. Muna doon na sa tayo mga kandidato karon ng ilang baruganan sa pagpangalagad dili mausab-usab o ang sentro sa ilang pagpangalagad mao ang Pilipinas, dili ang partido, dili ang ilang partido kung dili ang Pilipinas, dili ang ilang pamilya o ang ilang bansagon kundili ang Pilipinas mo'y ilang gihigugma. Kanay atong butaran, ilista na karon, gikan karon paglista na hangtod Domingos kaadlawon, ayaw katog lista gyud. Nya kanang mga tao nga mulahutay sa partido, mulahutay sa prinsipyo, mulahutay sa pag-alagad sa Pilipinas, dili nang makighigala karon, makig-away na sad sunod. Ang iyang higala karon, awayon niya sunod. Ang iya karong ikuyog-kuyog, iyang i-impeach sunod, ipapriso pa niya sunod. Mga buangon man na. Di ba? Nya ato pagyapong butaran. Hasta sa nang tanan nga nagsuporta nila ana, ayaw na lang sa nagbutari. Kinsa may mulahutay sad sa kamatuoran, mausad na Diyos nun. Giling niya imong tupad. Yung naganahan kas tinuod. Ganahan ka unsay tinuod. Gana ba? Ganahan mong tinuod o plastic? Sa may ganahan ninyo, kanang tinuod o plastic? Ako, ganahan kong tinuod. Pero kasagaran ra ba, bati tanawon ang tinuod ikumparar sa plastic. Bisag ka na mga ornamentals, ang plastic nindo tanawon kaysa tinuod. Kanang tinuod nga tanom, daghan man nag mga apan-apan, daghang mga dunot-dunot, ana. Pero arikas plastic, aso nindo tag buwak plastic, nindo tatanawon, pero buwak na tinuod, na manglago mo ana. Nya hay may inyong ganahan, kanang nindo tanawon o kanang bati-bati tanawon, pero tinuod. Kumusta man na inyong buhok? Tinuod na ang color ana o plastic? Kumusta inyong kilay? Tinuod na ang forma o kiniskisa na? O binadlisa na? Kumusta man ang color sa inyong naong? Tinuod na o nananay chemical? Ano ba? Nindot. Kanang inyong kuyog sa inyong kinabuhi, kanang gitawag ni mogbana o asawa, tinuod na o maumaora na? Tipon-tipon, mga buangon kayo. Tinuod, congratulations. Naiuban, tagutlo na lay anak, tagupat na'y anak, wa lang gyapoy kasal. Di gyapon na tinuod ang inyong gitawag og kaminyoon. Falsifikado or false. Muna, salamat kayo sa mga matinud-anon. Kinsa man gyud ninyo dinhi ang tinuod yung mulahutay og palit og slat, taas ang kamot. Taas ang kamot ba?
Kamong di mo pataas, ato pa, dili mo mga Diyos nun. Gina, taas ang wa, dahil Diyos nun. Mo ding hinay kayo ang slot na to, no? Kay daghan dahil kayo ninyo, nga magsigig ingon ako pader no, magsigig yung kog sunod nimo, magsigig yung kog simba nimo, pero papalitag slot, sa mo palit mura ra sa kani mga tao din, di ba? Sigig sunod ni Hesus. Pero tanawa si Pedro nga nisunod ni Hesus og mulahutay gyud. Sa unang pagbasa, nahimo sad siyang liwat ni Hesus, giayo niya ang bakol, gibuhi niya ang patay. Pasabot ang gahom sa Ginoo mibalhin ngadto sa nagsunod kaniya. Kana sang inyong pagsigig palit og slot dinhi, for example, ang grasyas Ginoo iya sang ibukbo nganha ninyo. Munang way taong manggihatagon sa simbahan nga nagkalisod ang kinabuhi. Magsigi ra gina siya panghatag kay gideclare man na ni Kristo ang kahoy nga naa nagtubo sa daplin sa sapa sa Ginoo, magsigi ra gina siyag pamunga, magsigig panahon. Muna mahibong ka nga kanang tawo nga manggihatagon, magsigi ra gina siyag panghatag bisan pag tan-aw nimo lisod na kayo yang kinabuhi, naa pa gina siya'y ikahatag. Kay nga naman gisuplayan sa Ginoo. Pero kana mga dawo, bisan pagdaghan na kay na sila grasya, nindot kay na sila pagkabutang, nindot na kaig balay, nindot kaig sakyanan, dako na kaig income, di lang yapon ang manghatag. No. Okay. Lain na sang lingi sa imong tupad, na liwat ka sa Ginoo. Liwat ka? Dili. Kanang wa mo lingi, siguro na ginang di liwat sa Ginoo. So salamat kaayo kay gahapon ning ingon man ko ato nga ang atong haligi para ni Mama Mary 106 na lang ka slots nya, tag 100 nya. Naingon ko tiwasa na lang ni ninyo pag human gyud misa do na dayoy ni dool nako, Father, ako lay tiwas ato. Pakpaka na to. Mo na tiwas gyud og palit, nasubraan pa og 53 ka slots. So imbis 12,000 atong gibaligya, na ang total nga halin 12,053 ka slots. Pakpak na human na niya Father Arnel, ato na ning i-close. So haligi para ni Mama Mary, tanang nakapalit ani malig-on ang inyong pagtuo sama sa kalig-on sa haligi. Ana nya gusto pa gyud mo nga mudaghan inyong kani-ganing grasya, palit pagyud mo aning atong nahibilin nga slots. Ang SBF DAG or San Vicente Ferrer Daily Abundant Graces na apay 3,503 ka slots nga available, nga tag 500 pesos per slot. Nya doon na ni 16 slot challenge nga tag 8,000 per challenge. 527 na sad ang atong nadawat. Nya kining atong God's Healing and Deliverance Powers, GHDP, ato ning gamiton para sa paghatag sa mga prizes atong mga midaog, winners o consolation prizes, mao na lay ato rong obligasyon. So naapatay 26,592 ka slots nga available, tag 100 pesos per slot. Nya doon na ni 12 slot challenge nga tag 1,200, mga 1,324 na sad ang atong nadawat. Pagkanindota og mao ni atong kanunay nga buhaton. Dili kay daghan ang mamalit. Daghan mong nagsunod nako, kaya ang akong YouTube channel karon na may 249,000 ka mga subscribers. Bisag ato lang ibutang og 50% ana maminaw gyud. Ang uban na igora ni subscribe, dili mo tan-aw. 50% lang kanindot unta, no? Kung mamalit gid sila slot, tag 100 pesos lang. Dali ra kayong mahurot, pero kakinahanglan lagi tag pagtuo. Dili taunta mo give up kung wa na ta kasabot. Usahay mo yung ta, sige baligya slot, oy sige baligya slot, unsaon ng slot? Ana, ayaw parihara sa na nimo, sige kaligo, sige kaligo
kasabon, kas tubig. Tingba nila nagkaligo, igdayong kamatay. Ana ka, di oy, kada gyud adlaw, napamangyausay, kaduha maligo sa kadlaw. Kaya nga naman, sige man yung buling. Yang ano sige sa tagpalit og slat, kay sige sa taghatag o kaayuhan sa atong katilingban. Karong eleksyon, atong iyampo, kay ang atong kumilik, gibatikos og maayo. Ako lang hinganlan din ang na social media, kanang garali si Attorney Glenn Chong, kanang propagator anang iyang advokasya for clean and honest elections. Iyang gi-accuse ang kumilik since 2012 ba to? Hangtod karon ang kumilik kuno daghag anomalya. Na ako lang gi-highlight kay talagsaon kay iyang gibuhat. Dito siya sa atubangan sa kumilik atong niaging adlaw o pila ka adlaw og iyang gihagit ang atong chairman sa kumilik og silang tanan nga paili kog kaso kay gi-accuse ta mo nga naamoy mga anomalya. Wa pa jud kuno ni file niya kaso. Gahuwat siyang filean siya kaso kay aron adtos korte iyag-iyag niya tanan nga iyang nakitaan. Hangtod karon kanang atong bag-ong counting machine iyang gi-accuse nga naay anomalya. Pag-testing nila na siya'y gipang-site nga mga lugar o machine, number pagyud sa balot, testing balot, nga ang resulta questionable. Mura sa tagmaguol, pero kay bao ko nga ang kumilik, gitudlo mo sa naslas Ginoo, maningkamot sa doonta sila nga mahatagan og gamayng katinawan kining maong mga akusasyon against sa ilang transparency o honesty sa ilang pag-ihap sa atong mga gitawag og sacred rights, kaning mga botos nga atong gihatag. Kining mga accusation usahay sakto, usahay dili, pero tungod kay isog man kaayo ni si Attorney Glenn Chong nga mosulti o gipakita gid in public, matud pa niya this kay attorney na siya, this is public accusation. Wa siya mahadlok anang iyang gihimong public accusation. Pasabot doon na siya gibarugan nga lig-on. Hinaot unta nga tagaan sa nas kumilik og lig-on nga response. Pasabot satisfying response in public. Aron kitang publiko mahimo sad nga satisfied ug mao ni ang gitawag natong perseverance. Kung doon na may mga apan kaniadto, ato nang isettle karon. Unsaon pagsettle, ibase nato sa mga reactions gikan sa atong mga katawhan nga gialagaran. Samtang nagpaabot ta sa Pentecostes, ang ato sang mga ebanghelyo kanunay naghisgot unsay buhaton sa Espiritu Santo dinhi sa atong kinabuhi. Ang tumong nanong gipadala ni Kristo og sa Amahan ang Espiritu Santo nganhi nato aron mapariha gid ta niya. Himuon ta sa Espiritu Santo nga bag-ong Kristo. Gilingi ay mong tupad ing na liwat na kang Kristo. Lingi aba. Mao na nga ang kalibutan dili man liwat ni Kristo, ang resulta kinsa toy muliwat ni Kristo, buhaton gyapon sa kalibutan ang ilang gibuhat ngadto ni Kristo. O giunsa man si Kristo pag-abot diri sa kalibutan, giunsa mas kalibutan, gisalikway, gidaog-daog niya, gipatay pagyud. Mao sa gisulti ni Kristo nga ang mga tao mosalikway ninyo, papahawaon mo sa ilang mga lungsod, sa ilang sinaguga, o niya hastagani ang mga magtotoo muunay nagpatay ninyo sa mas mga Hudiyo nagtuos Ginoo niunay og patay ni Hesus.
Nya matod pa niya, ang nakakuan pa gyud ani kay sila mopatay ninyo, unya naghuna-huna sila nga nagbuhat sila sa kabubutos Ginoo. Kanabitang in the name of God, lisod-lisoron ta, kasuway na mo ana. Common ka ini dinhi sa simbahan, sa amo mga pari, naiusahay ang mga balaod sa simbahan nga maoy ipatuman sa istriktong pamaagi. Aw bisan gani kamong mga nagsimba, di ba dunay usahay nga ang pari kusog kayong mo patuman sa balaod hangtod magkinto na lang noon ang tanang parishioners. Ilingi ay mong tupad, inawa ka magkinto ni Father. Kay usahay maguning balaod, makaayo, usahay sad, makadaot sa atong kinabuhi. Makapabugat ba? Mausad na ang mga parisiyo, nagtuman sila sa mga balaod nila sa una, unya to the point nga ang mga tao gakarga nagperting bugata. Og mao ginay reality bisan sa mga religious congregations, sama na mga sisters, mga brothers, religious sisters. Mao gihapon sa ilang pagsigig tuman sa balaod, murag gikapoy sila, mao na mangundang, mamiya, mao sa dinis pagkapari, mamiya, mangundang. Mao na nga importante kaayo ang Espiritu Santo, kay matod pa ni Hesus, siya'y motudlo ninyo unsaon pagbuhat ang akong gisulti kaninyo. Nya siya'y mopahinumdom aron inig abot na niining maong mga sitwasyon, makahibaw mo, mahinumdom mo nga ako dining gisulti ninyo. Karong adlaw gi sa ulog sad ang pista ni San Felipe Neri, usa ka pari, Italian na pare, na tao ni mga 1515. Nag-abot-abot ni sila tingali ni St. Ignatius of Loyola. O niya namatay 1595. So mga 80, 79 years old ni siya. Niya iyang gi-promote sa iyang kinabuhi ang renewal sa kinabuhi sa mga pari o sa mga lay persons. Pinaagi sa iyang pagwali, sa iyang pagpangalagad kanigyong 12, puparihan ni sila nilang Mother Teresa of Calcutta, St. Vincent de Paul, kanabang arigyod sa ubos ba, alagaran ang 12, apil na ang mga buangon, apil na gani niyag alagad ang mga prostitutes, mga destitutes, mga orphans, iyang iyang alagaran. Lingiyay mong tupad ina, ganahan ka mo alagad og prostitute. Ingna ko no. Hangtod karon naa ni na mga madre nga nag-alagad aning na nagtrabaho diha sa kanang gitawag nato in quotation og sex trade na diha. Kay ang tan-aw ana sa mga Diyos nun nga tao sama ni San Felipe Neri o sa ubang mga santoson nga mga tao, ang tan-aw nila ana mga tao nga naglunang sa gitawag natong sala dihas kangit-ngit, mga biktima sa sala. Dili sila mga makasasala per se nga sila gyud gabuot ana, kung dili na biktima lang sila tungod sa ilang kahimtang ba ang gapalibot nila. Mao sa dunta na ang atong tan-awon mo na nga kung kita daog-daogo na ganita, sama anang lutuso na ta, butang-butangan na tag istorya, dili unta ta maghuna-huna nga Lord unsa may sa nako, Ginoo nganong imo maning gitugot, dili unta na moy atong response. Ang ato untang response moingon unta ta, Ginoo, salamat nga nakaambit ko sa imong nasinati nga gisalikway sad ka, gidaot sad ka,
gibutang-butangan sad ka. Di man ta makaambit tingalis iyang pagkalansang sa cross. Ang mga apostoles nalansang ito sa cross, ang pipila kanila sama ni San Pedro nalansang sa cross. Kini si San Felipe Neri, wa ni siya malansang sa cross, namatay ra ni siya natural death, pero ang iyang pagpalansang sa iyang kaugalingon, siya mo'y nagbuot nga ari siya moalagad sa labing ubos. Nya naka-form ni siya mga grupo nga gitawag og kaning sa ning ilang grupo, congregation sa oratory, kanang magsige bag-ampo ba, association, oratory may tawag ani, mga magsige ni sila pamalandong, oratory ba ampo niya, moalagad moampo. Mao na nga ang kaning Espiritu Santo sama sa nahitabo diri sa unang pagbasa, magsige ni siyag tudlo nato asa tapadong. Mao na sila si San Pablo, sige sila lakaw-lakaw, gigiyahan sila sa Espiritu Santo. Nya sige sad sila convert og mga tao. Mo nang iampo nato nga karon unta sa atong katilingban, labi na gid aning atong mga political leaders, labi na gyud mga bag-ong mga leaders karon sa atong simbahan, sama sa atong Santo Papa nga si Pope Leo XIV, og sa atong panggobyerno dinhi sa Pilipinas, bag-o nga mga napili nining midterm elections, natay mga bag-ong mga gobernador, bag-ong mayor, nga dili kayo ba katong tradisyonal ba, although na mga tradisyonal. Hinaut unta, nagiyahan sila sa Espiritu Santo. Catholic nation manggita, kanindot unta kon makapakita kita ba og buhat nga kanabitang puparihas kang Kristo nga buhat. Ang mga leaders maogi mag-antos para sa mga katawhan. Mao man ni ang pinaka trademark sa mga apostoles nga sa ilang pagsunod ni Kristo, ang ilag yung gisunod ang pag-antos sa pag-alagad. Kinsang asawaha dinhi nga moantos gyud alagad sa bana tasang kamot. Nawa di bawa gyud. Sige tagsimba, sigig simba, pero ang iampo, Ginoo, usba taong akong bana, usba taong batasan, usba ning akong anak. Ayaw, ing nahinoon, Ginoo, makaantos unta ko sa pag-alagad sa akong bana, sa akong mga badlungon na mga anak. Ana, mo na nindot ang iampo. Ako bitaw, kadagid mata na ko ikabuntag, nya kita ko sa atong mga project diri nga wapag yun mahurot ang slat o kahalin. Ana ra ko, Ginoo, makaantos unta ko niining hinay na kaing halin sa slat. No, ana, hapit na ra ba ko mobiya dinhi. Moingon sa Ginoo, ayaw ka balaka kay mamatay ra ka. Amin ko abitaw no. Ngano man sa dito sa kada lang gid adlaw, sige lang gyud baligyag slat. Mo na ha, daghan patag slat palitonon, mga 19,000 pakapin ang atong GHDP, katong tag 100 pesos. Hutda taon ni ninyog palit karong Domingo Kotob, no? June 1 kay ka-June 2 sunod Lunes, mobiya sa ako dinhi. Pero ay mo kabalaka nga mobiya ko kamo mga online kuan bitaw followers nga magsigig monitor sa atong mga misa. Maghago ko og record og misa, i-advance na ko og record aron naagihapoy mga pamalandong online masses. Continue running atong online masses every day. Ana niya kining magampo ta nga unta maliwat kita ni Kristo, maliwat tas mga santos nga mag-antos bitaw para sa uban. Na ay mga analysis karon sa atong social media, mura na sila nga ukay ang mga politicians
sige na sang regroup sa ilang kaugalingon para nasad kuno na sa eleksyon sa 2028. Sayo kay silang nangandam. Sige nang kuang-kuan, grouping kay nanasay managan sa presidential election ika 2028. Wa gyud ko kabati pa kaayo nga nagsigi na ron silang pamalandong unsaon pagtubag kining kagutom, kining drugas, kinirong atong mga krimen dinhis atong katilingban karon, labi na kining graft and corruption. Anang siging regroup, gipa-resign sa atong presidente ang daghan kay niya mga tanan itong cabinet members niya the following day gipang-rehire sa wala unsa man ni sila kanang magkatawa ta ba nga resign niya rehire retained ang mga inana mura lang bitaga duwa ang nindot gid unta i-discuss nila unsaon pagtubag ning atong taas na kayong unemployment, kining kagutom nga giantos nato, kining mga dagko kayong mga kantidad nga gipang-accuse diha nga nangawagtang gikan dito sa PhilHealth sa atong mga education ug uban pang mga projects nga nangahunong ang dagko kay mga budgets tuan na nisod ngadto sa unprogrammed funds unya nangahurot sad kining mga gold nga gipamaligya nga kita kuno'y highest nakabaligya gold adtong niaging tuig man ting ito nga niabot og mga hapit mo 30 tons of gold ang nabaligya sa Pilipinas. Kana untay i-discuss hain man na padong unya unsaon nato na paggamit og pag-recover. Nya magantos ta tug-an sa tinuod nga ako'y nagkuha ana or ako'y naggamit ana. Hala, siging regroup para lang sa mga political agenda. Muna, iampo nato, giyahan unta ta sa Holy Spirit, dili sa atong mga personal, very human ambitions and pride o labaw sa tanan kaning gitawag nato greed for power, greed for honor, greed for wealth dinhis kalibutan. Muna ang mga santos sa Mang San Felipe Neri, usa sa mga nindot kay natong basihanan. Labi na gid sila si San Vicente Ferrer. Ana, gilingi ako no imong tupad na nagplano kang masantos. Ingna ko no. Na nagplano ba kang masantos ka? Okay plano. Kapoy ng santos pa dire. Bahala na mo diyan. Sige.